Once again, may buntag sa tanan. Today is a Lord's Day. Nga atong Ginoo maong prioridad sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Amen bataana. Magahiskot ko bahin sa pagbarog diha sa lig-on nga pagtuo. Nagbarog si Jesus panahon sa tentasyon nga niabot sa iyang kinabuhi. Panahon gyapon karon sa Kwaresma. Kini gitawag nato nga Lenten season, intentionally set aside for self-examination, instruction, repentance, prayer, and fasting. In Galatians chapter 6, verse 3 to 5, akong basahon nga dingon, kung may maghuna-una nga bililon siya, bisan kon ang tinuod, mao nga wala diya siya ibili. Nanlimbong lamang siya sa iyong kaugalingon. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyong kaugalingong binuhatan, kung maayo kini, makapasigar mo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi ni Ngadto sa nagbuhat sa uban. Kayang matag-usa, kinahanglan nga magpasan sa iyang kaugalingon palas unon. Sa atong mga ebanghilyo nakita nato na even the enemy admit that Jesus is the Son of God. Mabati nato ni sa Lucas 4. Since during sa temptation, nagingon ng yawa, since you are the Son of God, nganong gigutomang ka, you can change the stone into bread. Mahimo nimo na. Nga kini nga bato mahimo nimo nga pan. Unsa may purpose ni Satanas na ini that Jesus will disobey the Father's will by using His divine power for His own purposes. Kaya ni Jesus himuon ni. Pero dili ang iyang kabubuton wi matuman kun dili ang kabubuton sa Amahan. When Jesus was tempted, iyang gi-expose the plan o mga taktika sa yawa. O gi-reveal sa ato how can we overcome when we are tempted. Kaya ang tentasyon mo abot sa atong kinabuhi, dili ni basta-basta. Labi na matinud-anon ta sa Ginoo, the more ang temptation mo abot so strong. Nga kung wala tay sagang ini, mahiagom ta sa gitawag nato nga tentasyon. And God teaches us how to overcome when we are tempted. O wala tayo laing himuon kundi we come to Him para mga taog tabang diha kaniya. To overcome the tempter, ang primero nga Adam was tempted dito sa gwapo kaayo nga garden sa Eden but failed. Nag-give in siya sa temptation sa usa lamang kamansanas. The last Adam, mao si Jesus, was tempted in a dangerous wilderness and he overcome sa gitawag nato nga temptation. Now, in Mark chapter 1 verse 13, nagpabilin siya dito sa 40 ka adlaw o gitintal siya ni Satanas, dito may halas nga mananap ang mga anghel usab nag-atiman kaniya. When we ask God during the time of temptation, according to the scriptures, ang Ginoo mutabang kanato. So naay tulo ka punto
or what we call spiritual resources, gigamit ni Jesus when He faced and defeated Satan. Nakita bito ni mo nga St. Michael, at sa man iyang, at sa may gitumba niya, kitsa man to, si Satanas. Dili si Deacon Junel to yung gitumba na. But, Satan under the faith of Jesus. Tulo ka punto, spiritual resources nga gihimo ni Jesus when He faced and defeated Satan. Number 1, during this Lent, what we call prayer and fasting. Gahapon, murang nagsabot mi nga magpuasa. Bigna ko sa Padre Rex, magpuasa ta. Ingon sa Padre Asol, dito sa inyo. So, hinig na ba kayo ito magluto kung anak karon, kayo ito anang puyo dito. Di ta pwede na, masig humot kayo, patintal ta. No? In Matthew chapter 4, verse 12, na nag-iingon. Sa pagkadungog ni Jesus, nga gibilanggo si Juan, may balik siya sa lalawigan sa Galilea. May biya siya sa Nazaret, og didto may puyo sa Capernaum, o sa kalungsod nga daprin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Sibulon ug Naptali. Sa ingon sa pagtuman sa gisulti ni propeta Isaias. Temptation, fasting, and prayer. Kung kulang galito sa pag-ampo, murag, walay tentasyon, anak. Sige gali kagampo, the more there is temptation nga maabot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mura matingala ka. Kung di kagampo, may temptasyon, okay raman ko kinabuhi. But when you began dig in, sa gitawag na ito nga lawom nga pag-ampo, the more nga dagko kayo ang tentasyon. We need to defeat Satan by the power of the Spirit. In Luke chapter 4, verse 1. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo, may biya sa Jordan, unya, gidala siya sa Espiritu ngadto sa kamingawan, sulod sa 40 ka adlaw, ug didto gitintal siya sa yawa nining panahon na wala mo kaon si Jesus busa, sa pagkatapos niini, gigutom siya. Mo to ningon sa tanas, gigutom man ka, himuan ni ang bato nga mahimong gitawag nato nga pan. Number 3 is the Word of God. Pagbuntog sa tentasyon, mao ang pulong sa Ginoo. In Matthew chapter 4, verse 4. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tao dili mabuhi dili sa pan lamang, kundi sa matagpulong nga gisulti sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi uban ang bater. Kaya siguro may gingon na. Kundi sa matagpulong usab nga gisulti sa Dios. When we have temptation, to combat temptation, one way is putting the words of God in our mouth. Amen ba ta, ana? Kaya bitaw ko sa'yo magsayo kag mata. Sayo mo sayo kag mata. Amati ko sa readings on that day,
and reflection. Usay katintal man ko. Muadto ko dito sa problema sa Amerika. Whether we like it or not, ang problema sa Amerika kung unsay decision ni President Trump, it will affects the world. Labi na karon kay daghan kay sa mga kontra. Na mga sakop sa usa ka party sa US na dili na gusto ng mga kriminal ipalaya sa Amerika o dito ra gyud. Agod daghang kay rapist dito. Daghang kay mga maldito, hindi ra ba mga Amerikano. So right now, maragubot pas lukot. Pero isaw man gyud nga presidente, mora ning nga presidente nga acknowledge nga naay Ginoo. The only president sukad pa ni adto nga nag-acknowledge nga naay Ginoo. Tungod sa Ginoo, to assassination attempt sa iya, wala gyud siya maunsa. Ingon sila nga nagdrama-drama na siya kay pingis mo lang ang madalunggan naman. Mura mong igon dalunggan. Kung nimove lang to siya gamay, apil ang ulo. Pero ingon siya mismo, galang ko kay Bong anong ning anak ko. I mean, God's providence nga nahitabo. So, pulong sa Ginoo. Even mga pastor mo adto dito sa White House, mo request nga ampuan siya, magpaampu siya. So sa ako nagingon, Jesus experienced the temptation, prepared him to be sympathetic to the high priest, which is God. Nga dili siya makasabot kanato, nakasabot ang Ginoo kanato. Why? When Jesus faced the temptation as a man, not as a son of God, dili ta maghuna-huna that Jesus used His divine power to overcome the enemy. Wala niya gamita. Nagpakatao siya, pareha kanato. If Jesus used His divine power to overcome the enemy, mo na'y gusto ni Satanas nga iyang himuon. The enemy said, use your divine power to meet your own needs. Gamita ang imong divine nga gahom para matagbo ang imong panginahanglan. The first temptation, nagsuggest Satanas that something wrong with him, nga gihigugma siya sa Amahan. His beloved son was hungry. Gutom. When we put ourselves physical need ahead of our spiritual needs, we die. Hello? Unahon galing nato na ang atong physical needs kaysa spiritual, mo nang makasalata. Labi na sa pagkaon. Ang Pilipino, katulo mo kaon. Pamahaw, paniog to, panihapon. Snack. Paghapon, snack na pod. Tapos na pa'y midnight snack. Yang matingala ta, nganong kusog ta mo kaon, nganong gagmay man ta. Asa man nato gibutang ang atong pagkaon. But aside, focus on gitawag nato nga spiritual needs. Espirituhanong butang sa mas pagdawat sa lawas o dugo ni Kristo. Amin ba ta, ana? Nga this is my body, naging siya, nga this is my blood. O guban pang mga reglamento, sakramento ang gitawag nato nga confession. Confession brings healing in our lives. Ago kung sige kita makasala, pag-confess, ay kabala ka, anak. It will strengthen yung panahon sa gitawag nato sa pagsulay sa atong kinabuhi. Manang gibutang na ang sakramento para kanato.
when we allow circumstances to dictate our action, Christians, pare, deacon, obispo, personal leads, instead of following God's will, Jesus could have turned the stone into bread. But he would be exercising his power independent sa Amahan. But Jesus came to obey the Father. In Deuteronomy chapter 8, verse 3, he defeated Satan and obeying God's word is the most important than consuming physical food. Magkarelasyon kita sa atong Amahan. Last week, nag-altar call ta. Kung nag-altar call ta, receive ninyo si Jesus as your Lord and personal Savior of your life. That's the beginning sa inyong kinabuhi. Amin ba ta, anak? Moto nagsugod ta. Nga magkaroon ta og relasyon sa atong Amahan nga tuwa sa langit, pinaagi kang Hesus, because it says, I am the way, the truth, and the life. Siya lamang ang dalan, walay lain. Amin ba ta, anak? Siya ang mutabang kanato, siya lamang ang dalan padulong ngadto sa Amahan. Every temptation Jesus encounter, he uses the Word of God. In the Christian life, eating is a spiritual activity. We can use our daily food to glorify God. Christ must be the first in everything, or he is the first of nothing. It is better to be hungry in the will of God than satisfied out of the will of God. Amen. Mumana. Usayang mauna ang tiyan yun. Usayang ipatambok lang ninyo ang bitok niya. Magrambol naman bitok, basta alas 12 na. Magrambol lang bitok, ngayon ang nagpagkaon. Sa ako nagingon, patrohon ako. It is better to be hungry in the will of God than satisfied out of the will of God. When the child of God is in the will of God, he can claim Father's protection and care. But if we willfully gets into trouble and expect God to rescue us, then he will be tempting God, acting contrary to his word. Dili kita nga kita mismo mga Kristohanon nga atong itempt ang Ginoo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Remember, karong panahona, we need prayer and fasting. We need the power of the Holy Spirit. We need the Word of God to combat every temptation in our lives. Amen? Mao kana ang Ebanghelyo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.